Giwasosa naman ni nako kanang kuan na lang sabunan. Gamay na lang pag ano sa bulan. Was na gid ni guys. Good morning, manlabata karon. Kay daghan kay taglabhunon. Giwasosa naman ni nako kanang kuan na lang sabunan. Sabunan siya. Nako diri sa mo ang kuan kilid-kilid kay ako tramig tubig kay lisod kaning sa bukid kay walay tubig. Among palibot guys oh. Pindot kay diri. Inaniyo na siya paglaban ang pabulaon jud mo siya taman kay para mawala jud ang buling kuskus piga jud. Kuskus piga. Gamay-gamay ra day akong labunon karon guys kay nalabam ko kagahapon. Bula na kay siya. Isay gusto magpalabada. Kung apilan. Kusuhon jud ni mo mga sidsiran kay parang mawala jud ang mga buling. Manlaba ka diri jud ang mga kuan sa kaning mga sidsid aning kuan. Dayon balihon. Ganahan ko manlaba diri kay hangin kay ba. Ya landong siya. Pigaan dyan na mo siya maayo kay parang nigwaswas ni mo gamay na lay bula. Ang uban magamit pud sila brush para matanggal jud ang mga kuan buling ana. Paita ring dako tagtian oy punga kay ilingkod. Nuwa jud ni siyang tan-aw maayo kung limpyo na ba jud. Kay kung manlabada kag napay buling dili ka uyon imong amo. Daghan kay kalubin andre guys. Kinahanglan ang kanang decolor is separate jud ang puti. Decolor og puti separate ang puti. Kay malubaran niya. Daghan kayong langgam na ningog diri ba. Mga dyan siyang kanang tarungan ang kaning mga dapit diri sa liugan. Mga dyan siya buling. Kung sa kuan pa ni sa sapa palupaluhan man ni siya. Nya kay kusura man kusuhan jud taman diri sa kuan dapit sa sidsiran. Then igbaliktad nimo ang mga ilukan. Uni siya ikusuhan nimo. Kuskus tiga. Concentrate jud kay glaba ba. Dalion ko rin laba kay magluto ka kunya. Lugay jud kay mahuman ni guys kay waan jud nato siya buling. Kay parang humot jud siya inig suno ba. Yan igwaswas po di mo dili jud mo alang-alangon ikaupat jud mo waswasan. Ang wala jud bula ba. Kung gusto mo gamit pud mo dawni magdawni pud mo. Pero kung init kayo parihani nga panahon, imuhang nilabhan ani di na magkinahanglag dawni. Kay humot naman kay siya. Asa ba kung sabon? Nawagting man. Imuha po siyang sabnan. Kanindot kay amo ang kuan o, among palibutan diri. May mga kalubin may mangga. Kay saging nindot kay ni siya diri kanang labig kuan
kay daghang problema, diri ka maglingkod-lingkod. Mong lubi diri daghan kay bunga oh. Mawi na siya lubi nga kanang pula gud oh kana. Kana siya tamis kay na siya sabaw. Kung mauna siya kuanon imnon ang sabaw. Tamis kay na siya. Kusugog taron tanaw ni mong taman ako'y pakusuhon halos mga kanlat-kanlat ang sinina pwede po di mo brasan tarahawan jud ang agi. Salamat, gamay na lang dyan akong labunon. Gamay na lang dyan kay siya. Gamay na lang pag-antos, makuman ako. Kining tambok ay ta, t-shirt na lang yun itong masulob. Uy, nagka-init naman din eh. Isa naman eh. Bukod mag-init na ako. Dayon, balik ta rin. Ay mga ilukan tanawon jud and tapos isa na lang jud yehey kani siya brasan ko ni kay lagum-lagum nida. Dili sayon ang maglaba-laba. Nga naon dyan na si maglaba. Pero kung panglakaw, ayaw dyan na siya brasi kay madaot man. Kusura dyan na siya. Inaani nga mga decolor. Okay ra dyan na siya kuan. Brasan. Kanang mga uranay lang ba? Salamat, finish. Mangwaswas na pugo. Ay, init na. O, see? Ay, ginoo ko. Nasamtok mo kabo? Ay, ginoo ko. Ay, sapon ko na lang niyo eh. Basta bukid guys, tipid og tubig. Kaya walay tubig. Waswas na ta. Pilmirong waswas.
waswasan gini mo siya kanang taman wa na jud siya bula. Was-was na gid mi guys. Salamat sa Lord. Tinaw na jud, tinaw. Gina ni siya ihalay kay tinaw naman siya. Sa human ani. Mo man ay magdalag baho gud kanang napay mga sabon-sabon ba. Kinahanglan katuluhon jud mo gwas-was og dili ka upaton. Salamat na human ulit sa wakas. Ang halay na jud ko ani.